Pilih sir. Piyat ako. Piyat ka dan. Ako piyatan. Nagtikan ka dan. Muna sila. Oo, pilih sir. Malingaw man na sila very good. 1, 2, 3, 4, 5. Uy, Tama sa lida. Kaysa nas gawas magsige dito dagan-dagan kurting inita. 5. Mana si Mumay? Ay, dua-duara. Ida. Emo tindahan dan, emo nang gibiyaan. Bisa nagbantay dito. Sila. Ada. Ang imong tindahan dito daw. Bante piyat gyapon ako ah. Kisa nagbantay. Ano ka dilisan na? Sir, kisa nagbantay sa iyong tindahan. Wala be. Alagan na kanyo be. Aray, piyat kinyay. Uy. Uy. Piyat daw. Daw pa ko. Si Dave Anthony. Tapikan mo be. Tayan nyo. Daw pa ko eh. Robert. Sir, paliw ka mo mo sir. Unsa man na inyong giduwa? Let's go, man! Let's go! Let's go! Pinakiwag sa good! Hoy, na yun! 1, 2, 3, 4 ayun sa 4 na! 4 ka na! 5, uy! 5 panoy! 4 ka na! Ano din? Ang sila gipanglaay ari na sila dito. Pundok. Kuyak man mo! Uy! Siya po na tanan balik! Kita na si Sumay! Klaro kayo! Sige-shuffle mo na! Alpha kid ulit. Alpha kid. Ay, tagoy, May! Tagoy! Ay, kitaguan. Nana na sila kakiat. Sila, detective sa da! Ana, may gagwapo. Ay, magkawapo. Kawapo? Oh my God! Oo, ngisi ko nung gwapo be. Miso! Apetitive! Ngisi ang gwapo be, sayro be. Kita ang ipon be. Look! Yun! Isandar ko ako. Gali ko eh! Butli ko! Gali! Napaso na ron. Gali!